Hi everyone, it's me again, Maurice, and welcome back to another video. Welcome to my channel sa mga bago pa diha. So, karon nga video is matawag siya reacting, pero kuan siya kanang sundon na to ang makeup routine ni Kim Arda. So si Kim Arda karon is very known, di ba? Okay, so funny. Karon is makita na to siya kung unsaon niya pag makeup, and then atong sundon. I-try na tong sunod. Sundon the way siya mo. First step, second step, and third step niya kung unsaon niya pag makeup. So without further ado, let's get started. So mag-start na ta. This is Kim Arda, so guys, welcome to my first vlog since ever. Shut up. So welcome to my first vlog, guys. So patay siya din karon pa jud ko ka-vlog. Akin karon pa jud ay kanang ako jud sa ba. Karon pa ba sa nagakuan ano kanang honestly wala jud kin or cellphone ba? Wala ko cellphone. So, kuha na siya, maka-video na siya kung naaya ang ate or malakaw yung ate. So, mao rin niya explain diri. So, direct na ta diretso sa makeup no, kaya nga to ang gikuan jud diri is makeup man, di ba? So, prefer ako makeup day guys. Mag-use kay kuan kung unsay ang gigamit nga cream, and ang gamito lang is foundation lang, di ba? Liquid foundation from Maybelline Fit Me. So, malo lang ni siya kung gamiton, and then makita nimo si Kim Arda wa ni gamit og brush or applicator or sponge sa ihang naong. So atong sundugon. Kim Arda, bakit naman? Okay. So okay ra pud siya wala sponge, di ba? Sundon kung unsa ang gibat, ba? Unsa yang makeup routine, unsa ihang matag adlaw nga makeup. Oo, di ko mag-vlog. So guys, para di ko pamutag ng cream ya, habang di ko rin nagana. Pero okay na rin. Ano lang gawin? Lang gumataas ang mapaputi ka ng nauna. Si Kim Arda, no? Kay grabe siya ka, very natural jud siya. Tinuod man, makaingon tabangan, tinuod jud siya siyang kaugalingon ba? Sana all. Our powder. Powder. Oh guys, bakit may ngon mukha nga? Nag-mention ako kayo na wait. Dili tabi. Malang duwag ni siya, pero Sabi niya, nilagyan lang niya ng glow. So, I just remember my friend, one of my closest friend na kinumdum jud ko murag, di pa kanya siya uso nga brace sa una. And then, naayos tanina nga naain ato nga sinasina siya ba nga circle. So, ako na kuyawan kay, girl, butangan niya glue yung ipon, and then, gi-connect ato. So funny. Kinumdum lang ko, hi! Hi, friend! So, ano lang dyan na siya, no? Laban lang dyan ta. Kinumdum jud ko, nagkatawa ko. malang duwag ni siya, pero basta, kani siya is paano ni siya kanang ipapilita rin ni glue. Ipapilita rin ng glue, guys, para parang may nalang glue. Ay! So, nag-powder na siya. And then, dami niyang mga salita. Hindi man lang siya nagsalita na, nagpa-powder na pala siya. So, gamitin ko powder is from Maybelline. So, grabe siya makadag ko, bagnod. Like, mura na yung malangkat ang iyang makeup nga cream tungod sa iyang ipamutanga. So, mana siya sa iyang powder, and then ako, mapapagkuman ako sa kuwang powder. So, next na ta. Masaya sunod niya nga buhatan, di ba? Bahala na lang kay Marda. Kilay! Kilay nga akong sunod is, syempre ako ang form. Daw nagkilay siya, magkilay pa ako, di ba? O kabalon sa padul nga nakuha nga video.
Pero let us try, Jai. So, manako sa ako ang kilay. And, tanala na to si Kim Arda kung manaba siya sa iyang kilay. Kaya ako man naman ko sa duha. Yeah, kilay is life. Okay ra na day. Basta kilay is life dyan. Buluhatun. Very natural. Girl, wala makadag piniling nila nga part, girl. You just show kung unsa imong everyday makeup routine, diba? So, wala, may giging dito nga makeup artist arda, diba? So guys, it's gonna be the button is our eyeshadow. So guys, iligod yung kumay ani trend. Pwede niya itong gamitin. So guys, by the way, ang ating mga So, yung ipakita nga eyeshadow is brown. And then, iya ra pa yung gikamot. So, ato ra po yung kamot to. Don't worry, Kim Arda. Naar ko. Musunod din mo. So, yagi, as I can see, brown yan. Gipili nga eyeshadow color. So, naapoy Vice Cosmetics dari. And then, naapoy brown ani. So, kanila akong gamiton. So, iyang gikamot, iyang eyeshadow. So, di ba? Grabe ka talented si Kim Arda. Iyang gikamot. So, kanila akong gamiton nga brown. Kani siya nga brown. Kani. Kana. And then, gamiton na to atong kamot. Kamot. So, ay! Ano siya nga color. Diba? Let us see kung makuha ba na to ang eyeshadow ni Kim Arda. Maraman siya og orange. So, maraman na siya. Brown ba ito? May pakita sa inyo, ha? Diba brown? Brown. So, I think layo ra siya. More siya na orange. Siguro sa akong panit pod. Tanan na to si Kim Arda sa niya pag-apply sa yung eyeshadow. Hilig daw siya mga dark so dark din nga brown. So, mara to siguro tong first nga apply. Sa atala sa ibutan diri sa pikas sa mata para parehara ba kay So, dark brown is kani. I-try na to ng very dark brown kay hilig jud kay ko na siya dark. Girl, bakit naman? Grabe ka dark. I-zoom. Unsa na ni akong mata? Unsa naman eh? Mana na siya ihang eyeshadow. Sorry kung mas pigmented ang ako ang brown eyeshadow. So, ako rin gisundog ang iya. Ano ko na yung eyeshadow and then ang ako lahira. Nose line. My God, yung nose line, iyara pong gigamitan og kamot. So, itry na sud na today. So, akong gamiton nga nose line is from EB Pro. So, yung nose line yang gigamit lang is kamot. So, ako i-try po tong akong kamot. Laban na dito sa yung nose line nga, iyara yung gikamot. So, let's try. Kung effective ba ang Kim Arda makeup routine. Ano naman eh? Unsa naman eh?
I think man ako sa ako ang nose line. I think nag-highlight na siya. I don't know kung nag-highlight ba siya, pero na siya gibutang siya itong ang ilong and then boom, sinaw sa tunga lang sa ilong. Yes. Oh. So, mano na makeup ala Kim Arda. So, the way nga magkasayop siya sa iyang storya is naging mo siya figure siyang noun, di ba? So funny kay very original ra kay siya and like walay duplicate niya ba like iya haragid na nga batasan nga dili makuan sa uban. Dili ma-compare sa uban, di ba? So payon ka Kim Arda jud na basta gid na nang nilupan, di ba? Yang aping daw. So, Kim Arda, please, ayaw gamit ang kamot. Ampo na ko, dili kamot imong gamiton ani nga blush on. I think blush on yung gamiton. Cheeks. Aping. Thanks God. Thanks God, kanigamit siya brush sa iyang blush on. So, ako sad, di ba? So, ay! Failed. And then, ang gamitan nga blush on is from Vice Cosmetics nga duo highlighter and blush on. So, mara kong sundugo niya. Since yan, gamit og blush on, gamit og tawid brush. Yay! Thank you so much. So, very light lang atong ibutang sa kay Kim Arda baya na siya. So, dili kaayo vaga yang blush on right. So, ano na siya. So, sa pikas. Nata kung siyang gay buhat. Oh my God! Nasa kong button? Mao na, lagi ka ng... Ang bari continue og tan-a si Maris God. Lagot yun, uy. Lagot yun ba? Lipstick na yung gigamit. I don't think na ako lipstick nga kuan. So, kanya itong gamitan nga lipstick. And, ang pinarihatan niya. So, ano magunid day? May gali gamay akong gibutang. No, hindi man kaya siya halata, diba? So, madara ko ron. Kim Arda nga makeup. Lipstick na lang, pinubrihay ba? Lipstick lang kayo. Ano? Nabag ka. Ano lang? Ano? Wow, Kim Arda, pinasuwang po. So, lain mi, kaya ako mabutang ko og blush on dere. And then siya dere, so atong itry jay. So, gamay lang. And then dere said, hala, nagpagyan ako. Ano ni, Kim Arda girl. So, butang sa suwang and then butang dere. So, atong tanaw day, magpadayon tigtanaw day. Very wrong na jud kaya di mo continue tanaw no, di ba? Ano ta? So, blend lang. Blend. So, ano? Anong dirigid ito nga? I don't think so nga. Kuhaan din siya. Kaya ako magbutang mo blush yun isa kilid ra. Sak na. Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Parang may bila siya. Hello, my God. Kim Arda, bakit naman? So, kada yung tagtanaw, no? Kung yun sa niya yan, chicks. Ang char.
My God. Kim Arda, jud ni nga makeup. Kani? Like, otherwise, ano? Kim Arda, jud ni nga makeup. Eyeliner. Oh, at least nag-eyeliner siya. So, magtanaw sa ta siyang eyeliner kay basin ma sayot na sad ta. So, wala na niya gipakita ko akong giun sa dyan ni ayahang liquid eyeliner. So, ako magamit og eyeliner nga Careline Graph Ink Liner sa Careline. So, man akong gamiton. So, may ta. Maukay ni ako ang makeup. Tungo lang ang eyeliner, girl. Yes. So, magbutang sa ako. So, since pa nata sa to ang liquid eyeliner, ato tanan si Kim Arda kung gaan siya pagbutay ang liquid eyeliner. Grabe, jugi ko mag-makeup sa mukha, guys. Meron ako gasa, mag-ilakaw. This quarantine days, so kung mag-makeup or something like makaingan ang tao, or mismo imong kaugalingon makaingan nga, asa di ko, asa, like imong mga kuhan, asa ka, makeup lagi ka, ano ba, so, makamingaw naman diyang mag-makeup, nag-quarantine ba? Dapat, nara ka sabay, so, very simple naman na, usay makamingaw. Highlighter. So, ga-highlighter siya gamit iyang kamot again. And then, iyang gibutang siyang tunga sa mata. So, mao po natong buhaton. So, nag-highlight siya daw diri. Kaya para mura kunog. Kana, okay na siya, Kim Arda? Okay na ba na siya? Kahayag ba? Kahayag ba aning highlight? So, tanaan pa na ito asa niya gibutang iyang highlight aside sa iyang mata. Oh, wow. Joke. Joke ra dito. Kamu tara na. Happy trita. Please. Please ka na nindot. Please ka na akong color. Unsa na mapagpili? Dito, unsa na mapagpili? Combine. Red. And then so red iyang gigamit nga lipstick. And then so kung unsa ta kung gibuton diri nga part, maro sa akong gamitan nga lipstick. So
Sumano siya color ani nga lipstick. Very kuan mag na siya good basa red ihang ngan ba. So meaning to say baga yung red. Looking So, iya siyang pababuan og inani nga color lipstick. So, let us try. Do, muna lipstick yung Arda ha? Lips na Kim Arda girl, ay paginan na. So, next niya nga buhatan atong tan-aon. So guys, this is Kim Arda makeup everyday routine. So guys, murag wa may nausap. So, inani ang naon ni Kim Arda per me? Per me gyud. Manak na siya sing makeup and then I think nainausab gamay nako and then siya wala daw na usab. Atong ipadayon ang video. So guys, murag wa may nausap ako. So ay kay ba na ko. So magilis di ko kay para atong makeup everyday routine adi ko saban. So atong mo ato is magilis ko sa akong outfit kay para naji ko pa basis karabe gusto ko ang outfit. So guys, magilis ako. Do, lahi ra jud iyahang kuan oy. Maikugay ko kay wala ko ano. So ako ay try pang ito kung naabot jud ko ina nga outfit no. Mag Kim Arda gid ta ba? Ato gining panindigan gid ato gining ilaban atong pagka Kim Arda. So, I'll be right back. Go. Aminin, nindot-nindot po daw. Makeup ni Kim Arda. Si Kim Arda ay maganda, white material pa. She can do the cooking kahit no mag-cleaning pa. Si Kim Arda ay maganda, white material pa. She can do. So hi guys, mo ni siya ang makeup everyday routine ni Kim Arda. And thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel and hit those notification bell down below. So, request aglain nga video like akong sundon. So, don't forget to leave like and comment everyone. Thank you.